Sa rini, bunal! Yes, ikang salamat kay Aroy o Kuya Rundi ug mayong buntag sa itong mga suking tigpaminawan sa balitang tulo-tulo. Siya ang presyo sa nagunang kalaliton sa merkado sa syudad sa Tanay. Ang presyo sa mga isda, ang tamarong ang tunay 360 pabot sa tag 240 ang matag kilo. Ang bangus 200 pabot sa tag 240 ang matag kilo. Ang pulag usok, shin ang matag kilo. Tilapia 200 ang matag kilo. Ang pasayan 360 ang matag kilo. Tangigi, 500 ang matag kilo o gabi na plinambay nga ta 300 ang matag kilo. Ang tugnos 240 ang matag kilo, ilalagin 180 ang matag kilo. Lumayagan 120 ang matag kilo, ang tulingan 180 ang matag kilo. Ang duwaw 160 ang matag kilo, ang doon na po tayo kinasun nga suway ng itag 80 ang matag kilo, o ang guko 40 ang baso, ang lukot 40 ang baso. Ang lato 40 ang baso, ang presyo sa karning baboy 300 ang matag kilo. Ang pure unod 350 ang matag kilo, ang atay 200 ang matag kilo. Tiil 220 ang matag kilo, ang mustara sa karning baboy 230 ang matag kilo. Ang presyo sa karning baka 400 ng gihapon ang matag kilo, ang utunan 280 ang matag kilo. Ang kanin sa karning baka 150 ang matag kilo. Ang atay 250 ang matag kilo. Ug ang presyo sa karning manok adunay sa 120 ug 130 ang matag kilo. Ang atay 240 ang matag kilo, ang tiil 130 ang matag kilo. Ang tinai 110 ang matag kilo, ang dako 240 ang matag kilo. Ang batikulon 200 ang matag kilo. O aduna po tayo presyo sa mga panakot nga ang awos 160 ang matag kilo, ang sibuyas 140 o moabot sa tag 160 ang matag kilo. Ang kamatis 120 moabot sa tag 160 ang matag kilo. Luya 120 ang matag kilo, ang asal adunay tag 320 o aduna po tag 350 ang matag kilo. Ang sibi nga espada 150 ang matag kilo. Ang luya 150 matag kilo, ang patatas 140 ang matag kilo. Ang karot 160 ang matag kilo, ang repolyo 90 ang matag kilo. Ang bagibin shin ang matag kilo, ang kalabasa 40 ang matag kilo. Ang sayuti adunay tag 15 o tag 10 ang buo. O aduna pipino nga tag shin ang matag kilo, ang lettuce 250 ang matag kilo. O aduna po broccoli nga tag 350 ang matag kilo. Ug mao pa ang mga presyo nga naka-display sa napunang kalaliton sa merkado sa syudad sa Tanay. Maayong buntag ug maayong pagpaminaw ni kanhi Konsyal Victor Salma ug ni kanhi Vice Mayor Doniel Salma. Ug alam na lang sa programang Balitang Tulo-Tulo sa DYSP 103.9 FM 1 Heart Radio, PNP Controller numero 5, Hanidi Reporting. Merkado. Okay, daghang Hanidi sa imuhang report. Ang maong report usab kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapalit kini sa Amara Herbal Products o sa butikag parmasya sa inyong lugar. May buntag di ay ni Dr. Ramil Uy. May buntag ni mo dia Doc o ang pigil na. Ilmi sa Mandairon, uba sa Sabado, dahil sa bulan na. Pagkadalia sa bulan. Kaya ganahan ako ni Pebrero, kaya tuhat lang na kayo mahuman. Kaya mahuman, dahil pagkasunod, barangay eleksyon na. Uy, may butag di ay ni Kagawad Carlito Baco, dahil sa barangay Tugas. O kita may kagahapon ni Kagawad Makoy Aguilar, nakbay lang to. Gisundan niya kay sa to siya HPG man na yung kasunod ako. Salamat kayo. Sa may plano nimo. Siya nga sa pagkaroon napabilin patag konsyal. Iko basig mudagan kag kuan kining higher position sa pagkakuan, public servant. Ato na siya paminaw kanina jog duol na. Either kapitan ba siya, either posibilidad ba siya konsyal. Iya po gusto sulog ug na vice chairman mo apply ko nya kay wala man
Sa kapitan ra ba jud, chairman ra ba jud. Nakulas bitaw pa ning kano ban murag Gadiyon ka. dua sila. Oh. Kay ila tingali lang taw nga mga incumbent ron maayo og agi. May agi, pero lang pa compete ka ni sige ra lingkod. Ila trabaho lingkod raman po. Lingkod raman yun, no? Mga pa man sila panangalitan punong barangay local chief executive guna siya. Oh. Executive guna. Oh. Ya mga konsyal person in authority. So Gipagsulay nila nga may mga nerbisyo ang mga kuan. Marang ilang lang karon nga ako sa tibang-tibangon kay mo atbang ko, mapirdi niya no ako kay maayo mag-agi ni atong mga incumbent. Pareha ni Kapitan Maigi Minisis diya sa San Jose. Wala pa patibaw. Wapay ni timaw nga atbang kay maayo mag-agi. Oh, may agi. Dagkamang mga waterworks program diya sa Natrisa, Matangad sa dito sa kininiong Samparol o sa San Jose proper. Nya maayo pog relasyon si Kapitan Maigi Minisis sa mga konsyalis o sa mga tao. Munang naay magunaw na pud sa among atbang. Wala. Munang di pa sila mo pagawas og desisyon. Sama ni Kapitan Arlen Rosario. Wala pa idiat ba? Wa pa bawi na to kisa mo atbang kay daga mangagi si Kapitan Arlen Rosario. Pero dungan ako mura bubalik og kami kagawad si Kagawin Albert Gaso. Sa Istoryahan na Mamfi. Isa may atong mga kandidato sa mga gaso diyan sa Sagra. siya. Si Konsyal Albert Gaso, balik siya. May wala. Kaya sulay bitaw mo ana. So, dagan Konsyal sa una. Naapo ko inailan po nga mo balik po konsyal. Isa man. Kay mo retire maguna siya si gobernador rong September. Akong kauban dia market collector sa Changi. Taga Barangay 4. Dili po siya kapitan sa una. Dili konsyal na siya sa una. Dayong trabaho gobyerno karon mo retire siya sa gobernador rong Tuiga. Wapay eleksyon. Sa September ba to? Mudagan sa konsyal des Tambakan. Si Carlos Cuevas. Akong giingnan paitloy. Sigurado ka kay niagi ning guga. Napanya mo man ko'y awag sa mga taga-Tambakan nga pabalikon ko kay mo retire naman ko. Ari di pa siya pasabisyo sa kuan. Sa barangay na pod. Okay. So karong Disyembre, karong Nobyembre, eleksyon mas barangay. Makapili na ang taga-Tambakan o kini kugian nga barangay konsyal. Si former barangay kagawad Carlos Cuevas. Diha sa kuan. Tambakan. Oo. Daggan niya sa ubang mga barangay na naman mi ingon nga mudagan po sila kapitan mo atbang. Sa mas barangay size ilawd. Nagplano mabong mudagan o kapitan si former city councilor Bobit Ramirez. So, depende na. Nya si incumbent barangay kagawad Venus Logroño magpapili og balik. Kay matud pa niya akong dugangan akong pag-alagad sa mga taga-Ilawd. Diya sa pagdya po sa barangay 5, si inyong first councilor diya Arimang Dail. Wala ka kapitan. 100%, 101% naman yun na. Ang kinakapugnan. Dito akong amigo sa Lauton kay magsira nami kada Sabado ug Domingo. Si barangay kagawad Maning Lupi mo desisyon siya karon nang tunga-tunga nga rin Tuiga. Okay, nakauban gud nga. Kaya ako pa kanya mag-observe ba? Okay, katrabaho pa mabugod siya. Trabaho pa siya. Then dayon si kapita si barangay kagawad Tunak Sirson. Sigurado man ning mubalik og pagka barangay kagawad. Nya mo daw man gyud si Konsyal Tunak Sirson. So, uno na may pilion dahil sa Lauton? Player bagi ninyo na. Ano? Sigurado naman mo daw si Konsyal Tunak. Nagtaon ninyo, Jod, no? Barangay Konsyal City, Barangay City. Konsyal ninyo nga, di naman siya, in fairness, maguslulan mo nga konsyal ko nga, nang lingkod na karon, lingkod na sila, sige. Kapag ang servisyo, unya na o ting eleksyon, naman yung alap rin, manggawas ilang servisyo, ko panulog eleksyon. Ngayon na. Gagawa pa yung eleksyon. Ali, kung servisyo lingkod, kaya mo nga, trabaho lingkod ba? Kaya nyo mo gipili, palingkod na kung barangay, lingkod ako. Nya diya sila, o dapat kabalo kung sa Yudagana pong Konsyal Inso. Kay hugul-hugul man to siya nga, budagan ko siya kapitan. Kay kini nga aktibo mo. Yan ingon man to sa nimo nga mag-istorya na niya ta. Ako na kaung mo na siya nga sumini wa pa confirmation nga gikan niya nga mudagan pero ako nabuton isip classmate o kansilingan.
na-feel man po na ako ng barangay size, ang servisyohan sa taga-Manuyot. Nakawag lang yun. Sa ato pa basta Manuyod daw. Oh, una nga, pilihan po ninyo ng tao nga, Gikan Manuyod. unang nakuha na. Ano ba yes. servisyo bitaw? Abot kayo yung servisyo na rin. Pareha man na ni Paring Ronly. O mga taga Manuyod hawod, kamo taga barangay 9 siguro. Mahal mo. Hawod yun basta si Ronly may. Dalawa, ako ang pagkakawan heart sa taga-Tanhay. Dili ko ni servisyo. Kailangan ang registration mo yun. Yeah, ipansin nila. Lamas Lorenzo, Asipiondias, Barangay, size nga, taga-Bulisong, silingan mo na. Pero yung ipili, tungkol kayo, nakita niyo ang gugmag kahaong kawanan. Nasubayan mo ninyo, di bitaw, smile dito ng servisyo ko nung gikas tayo. Tanawa ko ng facility na ito, gikan mo ng Davao, yan sa Tibok Pilipinas, malimpyo kayo ang itong peace and order. At yung mga drugs kanya ito, kurot-kurot mga ganito mga dakpan. Gipayalag kaso sa ICC. Okay ka na, mabaros mo. Pero ano ba? Ay, kayo ko na pili mo kasi lumay sa mga servisyo. Ano yun? Basic pakyot. Ano yung pakyot raman? At pakyot ra. Pakita marara ba yung tinulkyot? Yore. Itaw nga, sige, aning election man Mumanin inyong ngayon, battle yung election na, ha? Malam na yung tao sa akin. Pinagbagoon. Amo sa barangay Tugas kay wa pa may mitumaw nga mubangga ni Kapitan Eladio Guevara. Mukha niya ako ipakuntana kini si Kagawad Makoy. Kung sabay nagwakbang nila, ikaw. Isa wala pa may code, pero ako, kunya ako mo desisyon ka na ito magkakulit ako uguan kini certificate of candidacy. Duha una ako ni. Ako pati bang ibangon ni kahibukat kaya pagpuro na bukat. Sa magbara sig timbangan ana. Ang dala sige tibaran. Bitay pungko. So sa barangay Tugas atong mag-analyze ta barangay Tugas wala pa mi tumaw nga mubangga ni Kapitan Eladio Guevara. Pero nagkakaingon nga nagkakapog project wala po may kasalanan po ni Kapitan Guevara. Pero nagkakapog kining sani dagapog Prito. Dagan man. Serbisyos tubig, mga ilan na ba? Kay mo man ay common sa barangay gyud. Ya artas barangay 9. Barangay 9. Kisa kay mubangga ni Kapitan Bobby Alonso. Wala pa po nitumaw. Nagkani ko to mga ex-konsyal. Din si former Kapitan Baliga. Dagan ba to siya? Di ko magprendiya po ni akanong punta. Nga sige naman migibalag gani mangutana jud ko ani. So muna atong makita yung mga barangay official mo pala lang ano sa mga official pre kay mga kontra kaning cowboy gawan inamigo si puro punungan sa barangay Uno wa pata kadungog kasi mubangga ni Kapitan Susi Torres. Nagka po mapili pre. Nagka naman pero wa pa may mitumaw. O kayo tumaw. Inuunaw na to pre. As far as we are concerned. Ano? As far as we are concerned, kami madiri ba? Wa mi kay balo kay wala po iniingon nga mo abang mi. Wala. Di wa so far as we are concerned. Pagsugod mig barangay Uno, wa pa ni tumaw nga moatbang ni Kapitana Susi Torres. Pero ako kung sa kanabagis. Kasi ano kayo nagalan po ni Kagawad Philip Kalumpang nga murag last term naman siya. Napas siya? Napas siya term. Murag napa? For last term, ikaw po last term siya, parang lita magani ha. Last term si Kagawad Philip Kalumpang, ay potential mo siya mahimoong. Atbang. Atbang may potential siya. Parintir man guni sila. Parintir sila. Parintir hiring kuwan. Mga tourist. Niya kayo kini si Consul Philip kaning matinawron man ni siya. Kining maglanto man ni siya nga mahir man si Kapitana Susi. Madagan ra sa ako konsyel. Balik ako. Pero guana laing option material spiritis ang puno siya. Para po sa pulo. Puro man na mga may servisyo din ha. Si Barangay Kagawad Bibit Bana, wa pa to siya final decision. Wala may final decision. Wala pa. Pero actually balagod yun. Kaya last term siya. Si former Kapitan Felix Barba, although na kaistorya namin siyang igsuon, Mubalik si Ogor, mubalik ko no, pero kung pipili kaistorya ni Kapitan Felix Barba. So far karon, muna ko pag istorya nga nagduwa-duwa bangga ning mga atbang ba sa mga incumbent kay galan mo silang mayo agi. So artas Barangay 2. Wala ba kabalo kasi bangga pang Richard? Abot. Wala pa. Pero lang may balik po Kagawad si Kagawad Erwin sa ako siya Siya, di ko lagi siya kanang istorya din may pagura. Kalau bulan na, istorya na may balik siya. Okay ra. Kung siya kang kapitan artas kapitan. Usara man ni kaposisyon ning kapitan god. Sa konsyal pituman na sila. So, wapat kay balog kasi mo nagas Barangay 2.
Kay basig naglanta sila nga okay ra ang pagdala ni Kapitan Rutsar sa Barangay 2. Munang magwapay ni tumaw. Kana kung kita ipaistoryahan kay maputa na mapoy may sugilon nga makbang ko. Sa Barangay 3 mawapon, no? Na may mga potential sa Barangay 3 nga mubangga ni Kapitan John Pabilio pero wapay mi tumaw. Muna nga murag kampante kay ni mga inkumbentron sa Barangay 4. Wala po ni tumang nga mubangga ni Kapitan Bert Saga. Wala. Sumunang yan ako nga murag nagduwa-duwa sila bangga sa mga inkumbento. Sa Barangay 5 Wala naman, last term naman si Juan. last term to si Butsoy. Wala pang mapilit Kapitan niya Butsoy. na niingon nga mudagan siyang kapitan. Pero ang nag-signify nga mudagan si Rimar. Wapay laing ni-signify nga mudagan kapitan diha. Gawas ni Rimar. O, nabo, suli. May para po bumanaw sa mga dali. Kaya nauloy kapilian. Pilihan man eh. Parehago na sa Barangay 6. Oh. Na among incumbent diha si Kapitan Jujun Abrincilio. Doon na duha nga mo atbang. Si last termer Barangay Kagawad Dandan Dael o si former City Councilor Bobit Ramirez. Naana sa Barangay City. Papatake balo og Kapitan Bedagana John ni Konsyal Maning Lupi. Atbang siya ni Kapitan Ramonito Aba. Sa Juan. Kinsa pa lain din na kay kami may masigig istorya na si Kapitan Konsyal Maning. Kapitan may address nato. Posible po. Problema. Sa Barangay 8. Doon natin nadunggan dia pero wa pa ta ka kumpirmar kay wa pa kay balo mo. As of now, matbang bagyod. ang si Juan mo para elect. Balik si Juan na yun. Si Gaboy. Si Kapitan Puagas. Sigfrid. So muna ka na kapitan. Doon natin nadunggan dia nga nay matbang. Pero dili pa nato mabutag ang pangalan kay wa pa ta kay istorya. Sabay, rami na nga. Sa agad naman kadiya. Para yung hospital niya. Ano ba? So, unlike ni Bobit kay nag-istoran man gid mi. Hindi mo nang kumpiyansa jud ko mo bigas. Bigas sa pangalan kay nag-istoran naman buwihasa ni Kusal Dandan. Wala na usap yung prinsipyo. Wala pa. So, nag-istoran namin ni Dandan dia silawd mudagan si kapitan, Konsyal Bobit mudagan pong kapitan. So, menang kampante ta, no? Unya asa mo to Noibi? Jis. Sa Noibi wala pa, no? Wala pa, pero namin na dunggan, pero wala pinagkasulan na yan. Hindi sa manang, mga kanta, guwapa ta, maka-istorya na jud. Pero, bumalaan mo niya nato na yun, kaya lalo mo ta. Sige, Dayon, sa Barangay Polo, diyan na to ako nadunggan nga, mubalik si Kapitan Felix Barba, pero 50-50 pa, kay wa pa mami magka-istorya na jud. Iya ramang igsoon mo yung ng istorya, ako na istorya. Sa Tugas, wa pa mo bangga. Wala pa. Asa na po, ari sa Manipis. Wala pa po yung mabangga ni Kapitan Umpoy Saikon. Wala pa. Dagano, mabito ng generally. Kasi kung ano, kapitan niya. Si Umpoy Saikon. Si Umpoy. Dito po sa Luka, atong nadunggan nga mubalik ang mga karaan, pero gusto lang itong yan. Si? Kalau mubalik bagay na ibang mga, doon na yung mga pangalan. Sama gyud sa San Miguel. Doon ay hugon-hugon nga mamalik ang mga kani opisyalis diya sa... Kisa ma? Di ra ko mingalan kayo, di pa man kumpirmado. Di pa kumpirmado? Nagkatong usap ko ni istorya man, ay raman usag ibut siya ka? Yara ko siya? Kana na, adala ni. Ayaw, ibut siya ka? So, naay mumangga diya ni Kapitan Joe Probarte sa San Miguel. Pero, matod pa niya kwansa ka ng Diarsa, Ponduraw sa. Kay mo anunsyo ra kuno siya sa tukmang panahon patawag sa press conference. Ato sulayan si Kapitan Ari Pangutano mo takibalan na ba? Sugad atong kuan hatod sa diri sa ni Dario. Busy wala ko sa kapangutanan nato. Wala ta na pong tagadali mo siya. Ato siya sa Kapitolyo. Siya mag-istoryahan natin balik na ko. Mo lagi. Pero basod ba yung potential po ni Kapitan Ari o panalitan po kaya sulayan nila diha. May potential pero karon ko kami kisulayan yun og wala pa. Unsa ka tinuod? Paglay mo balik. Dito sa Santo Niño, sigurado mang yun nga si Kapitan Ilaw, dagan yun ang kapitan. Kaya siya marigalingkod nga kapitan dito. Then sa Palayaw, si Kapitan Charlie Pirulino.
O kinsa kay mubangga niya, maramag nimingaw si Kapitan Charino. Chile, Hmm? nakita Miss Kapitolyo itong Lunes, nakikibalag siya ni Vice Governor Fritz Diaz, no, siya mga kauban po dito, nalibog ito isang papuwata. Kuha pa po siya ka nag-iskot. Sinibo ako siya punta na nga, kining servisyo sa ta. Ano naman? Servisyo naman ko, no? Murang kampante kay sila mga igala, kana guron, Marso na. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktubre, Nobyembre. Siyam na lang kabulan. Siya na nakabulan. Oh, punya pa ko siya mo declare. Ato na sa Disyembre. Ini pa, ini declare. Yun. Doon na di ako'y analysis, ana. Kaya bang ulay kang mag-declare ba? Masang ko mangguna nga ngayon itong mga silingan nga, ay, nakakumit naman ko ning kuan, ning konsihal. Mura kag mamupo naman ba? Kanang magkuan ka kining mura na kag namunpon. Kaya ang uban nga sayo nang announce nya sayo pud nga nagdani maka-build man siya og mass base. Maka-build man siya og mga grupo, although mga incumbent ni or kanang duwa na barangay raman. Pero kaning simpatiya sa tao lisod biya nimo ning kuwaon. So og una ka diya makita man gud basta mag-una ka og anunsyo na diya ng imong sincerity. Kay og magpaulay ka og anunsyo, mura kag napugsan. Napugsan? Kasi mo dito na lang ako, ano sila kasana? Ibang pwede ko mapugsan. Ha? Mudagan na naman dyan kung kagawad sa Barangay Noybe, pero di pa ko mo independente ba sa grupo. Usually. Mura gina. Sa barangay, impakwa man na sa, wala man ay politika diya sa barangay, impartial man na diya, wala may political party. May grupo ba? Kaya bang, di ba naman ay walang grupo? Magrupo-grupo, aggregation. Kaya bang, ada ang linyada ko ni Kapitan Alonso ba? Wala. Linyada ba kong Kapitan, yan eh, katong ex-Kapitan Baliga, di pwede na. Sabi to ilang analysis bito kay sayura kuno kayo nag-anunsyo si Sara Duterte pagka kanimudagan pagka presidente. Ang disbintaha diya ug masayo ka mag-anunsyo birahan dayon ka sa mga gaprono pong atbang nimo, dauton ka or mawala imong kredibilidad. But on the other hand, doon na po na bintaha. Doon na advantage. In the case ni Sara Duterte, unsa may advantage siyang nakuha. Sayo pong nagdeklarar ang National Unity Party na kung sa impeachment proceedings ni Sara Duterte, ang mga congressmen, mga kongresista nga ubos sa Partido Nationalist o National Unity Party, dili mo suporta sa impeachment. Kay ligo na ang baruganan, nakita na ang kasinsiro ni Sara Duterte nga mudagan malagat sa mga Pilipino. Katong iyang giingon nga doon na sa slogan, malasakit para sa bayan, para sa Diyos o para sa bayan. Aris barangay ang disbentaha, disadvantage o masayo ka o declare daghang mangayo ni mga ayuda. Nagamingon dito, Kapitan. Sige pa ka file? Pa-file. Kapitan. Kulang ring balay na ko sa water district. Mana. Mana yung disbintaha? Yung iwan ng balibaran, adili na ka. Di na ka, ano na ka? Yung dikandagan ka, hindi man ikakatabang. Inaon man ka. Kaya mo sa'yo kag-deklara. Hindi nga, Kap na yun? Bakit? Kulang ba rin kung ipalit o tambal? Basig na ka dahil ikadugang. Manyaguin ka nga. Nya, kailan ba ka na ako? Oo, silingan good ka. Di, mukuot na yun ka. Pagkuot ni mo o 500, salamat ka. Hindi ka nga, ako na to. Nadili na kayo, mo ito na putos pikas. Ano putos pikas? Akbang. Muna yung disbintaha diya. But on the other hand, ang bintaha, sa'yo ka makapamugas-pugas. Correct. Ano na? Sa'yo ka makapamugas-pugas. Muna nga kailangan yung kwarta diya ng eleksyon. Kwarta, yun? Okay, o deklara kag sa'yo, doon sa. daga nga ngayon ni mo din ha. Pag dili matagaan, pagtali ko na ino daga nga, kay kwarta, pundos ba nga,
Okay, so luwaton ang report. Report ng pares mga discussion ginagmay, no? Business paron. Ato sa luwaton ang report, sumala pa doon ay pagkunhod sa kaso aning gitawag og hand, foot, and mouth disease sa Negros Oriental matod pas taga Provincial Health Office pinaagi ni Doktora Lilan Bustamante Istasyon. Atong kutloon ang report. Pinagi sa ato ang Steve Patroller numero 18 Kael Akhay. Kael Budan. Tira! Balitang Hindi tutundod ang mga kaso sa hand, foot, and mouth disease ni probinsya sa Negros Oriental karong tuiga kumpara sa miaging tuig kini sumala sa Provincial Health Office. Sa usa ka media interview, si Dr. Lilan Istasyon mipahayag nga gikan Enero 1 hangtod Pebrero 21 karong tuiga, 31 ka kaso sa hand, foot, and mouth disease ang natala sa probinsya ug walay namatay. Kini mas ubos sa 26% kumpara sa 42 ka kaso sa miaging tuig nga wala usab namatay. Pinakataas ang natala nga kaso dito sa La Libertad, Bayawan City ug Canlaon City. Adunang sabkaso sa Gihugan City, Valle Hermoso, Bai City, Ayungon, Tanhay City ug Pamplona. Pinakaapektado gihapon sa maong sakit ang mga bata edad usa ka tuig hangtod 10 ka tuig. Nagpadayon sa pagmonitor ang Provincial Health Office sa mga kaso samtang paligon sa information drive sa mga lokal nga panggamhanan. Gipasabot usab na ang sakit mahimong makatakod pinaagi sa fecal-oral transmission. Busa gidasig ang publiko sa husto ug karon nga paghugas sa kamot, ilabi na sa dili pamukaon ug mag-andam og pagkaon human mo gamit sa comfort rooms. Ug mao kadtong nakalat nato nga balita sa Dakbayan sa Dumaguete, kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Mami Lucy Mamlotlot, kay Shalor Surgeon Ray ug ni former Tanhay City Vice Mayor Donil Salma. Alang sa programang balitang turuturo sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kini sa Steve Patroller numero 18 Kael Akhay. Maayong buntag kanatong tanan. Situational Report. Okay, na salamat kay Lakay sa imuhang report. Ang report usab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract na sa Alcasi nga mapalis na ng butika parmasya sa inyong lugar. May butag di ay ni Miss Catherine Villaflorisi. 41 minuto sigala human mo labay ang alas 7. Jeremy Sibaylos Bulfa naka-watch live. Good morning Kuya Roy and Rolly. Happy weekend. God bless. Gikang Helen Munoz Olis. Emmanuel Alminso. Good morning Kuya Roy. Mawil Lara. Mawil Lara, good morning. Doro R. Watching here in Calamisan, Tanhay. Shout out ko sa mga Lara Treasure Family. Salamat. O ni Ma'am Jag ka balida mayong hutag nga ka one heart. Ito tayo mo da, Ma'am. Ay butag di ay ni Kagawad Pani Garcia sa Barangay Tugas, Kagawad Makoy Aguilar ug si Kagawad Bakod ug si Kagawad Ana Igul. Ay butag usab ni City Councilor Tikboy Salma ato ang mga sponsor usab ni wala tay pa-premium di ay pagdita ug headset do na pa na headset pre. Pero Di usap. kay usani galatag mo ni katong kisa tong ngalan tong real. Ito sa mga headset gawas tutok na unang hapon. Dira man saw. Ada ni usay extra. Aba ni sulod. Ato ni hatag. Pa-premium na taon. Standby sa itong pa-premium taon. Doon na tayo pang 1 week nga data load. So, ito sa mga sponsor, no? Atong bang mention ka ganiha. Taputon maguna to ng mga sponsor para madaghan. Niya so far, ang magdi ay na patispit sa udos paon ni si Atel. Sige. Ako na to siyang Sunod pang Lunes. Sunod Lunes. Karon sa Lunes. Sunod bulan makuha. Ya pizza dos. Pizza dos. Oo, mana na. Sabo lang ipa-premium kay sula kay ning wala ubong mag wala pa nang mag na mo dere, no? Pero to kabukay pulo. Pulo. Pwede si usap doon na sa mga konsyal, sa barangay Tugas, mo ka nang ipagtapot-tapot nga mo mga panghimo ba? Kagawad Makoy, Kagawad Bakod, Kagawad Igol.
Kawad, isa ba itong gagawin? Pani, Si Roderick. si Roderick, Ragay Digamo, musad na, replacement siya. Salamat kayo, sir. Murag, at least namagiti na yung gano'n eh. Mauna ko to, si namagiti, i-contact. Doon na i-contact doon sa namagiti. Yan, namagiti na ako siya, ako niya. Kita rin niya ako ang chat. Mitchell Ubina Panggoy Agam naka-watch live. Ayong buntag diha wa kani ariag sa pizza 25. Imbitar man ni siya kay official man ni siya sa fans club. Si Dunya Mitchell Ubina Panggoy Agam. Murag bago ato ang print sa bag kan lagi ka ni si Roderick pre katong bago na to sa Nina. Kala sa atil ang kato pa nang kaan ato nga design pero okay Japon at least Okay, dole ka pilian. Kada ikaw bisa kan murag Pila ka book kay sponsor ni Sir Roderick? ako ito mo para 20 ka book. 20 ka mo pwede ito na pag-premiere lah para brakajon na. Beli mana? Hello, good morning Kuya Roy and Ronly. Naay mubanggaan na nila. Nagpahipi lang na sila, naglantaw kung unsay angay nila buhaton. Tumitingin lang sa tibok kalibutan Kuya. Mga lagi. Mana kung ganyan nga naniid pa. Mo atbang dili, kay nga naman. Ilan man kung gilantaw nga mga tao suod sa anang kapitana. So magduwa-duwa nyo ka, magpaniid usa ka, magpahipi usa ka. Ano na itong analysis diha? No? Pero kung naglantaw sila nga ilahang pangulos barangay ang ayang silidan, ay dali pong tumaw ng mga tao nga abangan tani. Ana. Pero og Mayo sir, lantaw. Ang mga tao mo kabalo po sila kinsa ilang konsyal, kinsa ilang mga kapitan, kasi kapitan nila nga ana jud ka serbisyo jud tinudanay. Kay inyo may nagipaangay taon niyo na inyong mga opisyal diha, yan dili mag serbisyo tinudanay. Wa jud ay. Dili mo builo. Dili mo builo inyong barangay. Nganang kinanglan sa tanang higayon inyo piliyon og Mayo. Inyo nagipaangay diha. Aron dunay makita nga serbisyo tinudanay sa inyong barangay. Haron mo builo ang inyong barangay. Sa tanang higayon. Sa higayon. Ana siya. Ikaw mo kabalo mo pili, good. Pili, kabalo mo paangay, di kabalo mo serbisyo. Kinauban gani, kaplano naman gani ron 2020, pilayo pa kayo. Minin sila, Junil! Junil! May mutang ni Junil. Junil! Di natin klaro kay ang pagbasa ng taan na kay Hunil. Okay, nga Romanjo ron sa. Nga Romanjo, Manuel Jose, diya sa may Amlan. Manjo Mambudya. Diya dire kay Hunil o Junil. Mao sila. Mao sila. Ano lang Manjo man? Manjo kay Jose. Kama na siya kining kanang Jose ligay na. Jose no? Okay, Manjo man. Manuel Jose man yan. Manuel Jose Sisip. So Manjo. Manjo. Masak ko masa. Manjo. Manjo kay Manuel Jose di siya. Manjo. Dili ta na Manjo. Ano na? Manho. Dapat ka sa atong at pubralita Manjo nga. Manjo mo jigit patawag kailangan magkaibigan Manuel Jose den full man niya. Manuel. Yake, no, tama mo sila siya. Alam mo lang siya at least na gusto sa mga kapitan sa una kay doon na ko yung mga mayor nga Manjo ko ngalan. Dili sa Amlan. Ay barangay kapten ay Manjo nya. Ano man sa mag-istorya? Ato na yung gamaan na kay ang imse, kuha sa imse ka, saan na yun, katagapanhoy mo to? Ang pagbasa nito, skriwan ka na, Manjo, ibis Manjo, manho yung lahat. Nakuha kay, kaya kapitan, manho, kay pagbasa mo niya, kining di pa punito karon nga manhole ni Manho. Di ba na si usog na, Manjo? So Manjo na lang. Kay kanang word nga Jose og basaw ni og full Jose man sa. Unya og nickname Joe. Joe. Kawas kaon kong si. Basag nickname Joe lagi. Joe. Para lang kan Manuel Jose. Di ang ikuha kana ramang first two letters G-O D Joe. Manjo. Mo nang angga day anang Jose Joe. Johnny. Jotor, kan Jotor. Mo gani. Jotor kay mo, Jotores. Gadyo Torres. Jotor. Jotor. So, Wala pala Jotor. mao din na siya kay Balik balik. Wala pala Jotor balik. wala na kayo. Wala na.
Sa mga konsyal, mga igala, daghan dyan noon, no? Paring ron ledaan. Komitido naman nga mulansar o konsyal diri sa Barangay 9. Mo pa klaro independente ba orday ro? Independent ra gyud. Para sa makapili sumugod sakto mo. Oo. Kaya naman mo pa Parehas ba ito? Istara namin ni Carlos. Kauban ako lagi ni Changi sa una sa kolektor. Oo. Napanood ko ko royaks kining ang independent ra ko niya. Ana pa independent mag yung puro. Manara may grupo-grupo pa di ra ko mo kuyo og grupo. Kay magkono ka na ba ganing dira sa mo kuyo og grupo. Ko okay ra man pud guna. Kay sa pagkakaroon kaning mga incumbent nga mga kagawan mo grupo-grupo mo na silang ila. Matong pabita po ni Consiel Bino sa Logroño. Des ilawd pada danong ako ra kaning magkuan ra ko kanang mag-independent ra ko. Ko puro mo independent kay ang barangay election kan man na siya kining wala man ay political party. Grupo-grupo ra, pwede ra ko mga apil grupo magkuan ra ko nung independent. Kung nindot mapud na kay bulahan dili ka kontrolon sa usang grupo na sila grupo, dili po ka kontrol na rin grupo ha. No? O magtapok sila dito, o inon ka nga dali, ubanta, makuyog ka. Kay, wala kay gidapigan nga grupo kayo, so ligod mga igala, bisag barangay eleksyonin, non-political lagi, ang realidad diha, doon naman yung grupo-grupo. Oh, doon na grupo nga gisuportahan na ako yung mga dagkong politiko nga musuportahan nila kay kini po mga politiko kapag kasunod tuig ra bagyod ba kining na national election ilang mag-iisip nga mga barangay official mao ilang mass base mao na ilahang kuan ba kaning tour mao na ilang armas diya sa barangay og panahon sa sila na managan kining naas taas nga posisyon. So magmanok-manok na sila dito sa barangay, ilang paraganon. Paano ka? Oh. Nilagay nga Ronly mudagan man ka sa barangay 9, siguro mudaog ka di ay budget. Di mudaog si Ronly pagka konsyal. Katong gahatag niya og budget. Mudagan to kung saan posisyon na taas, konsyal ba sa syudad or mayor ba, vice mayor ba, board member ba. Wag tumato dito nga may mato nga natay tao diya sa barangay 9, na di atong gagawad si Ronly. Mana mana muna magdala na ito sa kampanya. Nana mana di naduhigan ng politika ang barangay. Doon ay mga barangay captain nga magdua-dua pa og dagan kay gabulong magpanding gikas taas. Oh, correct. Oo. Normal na. Nya pananglitan pandingan sila taas-taas nga opisyal. Nya modaog may na yung taas-taas nga opisyal nga natay kapitan dia. Ako ang kapitan. 24 ka barangay, ako ang kapitan dia, siya arang mapildi. Kaya tinood man mga igala ka na ang kapitan, makamando, manggot sa barangay Tanod, BHW, BNS, hindi pagpanghatag ubugas, may ilang channel dito. So mo nang uban ng ulat-ulat bakin sa ipupundog kwarta. Kato mga doon nagkagaling ang kwarta, ay sayo nang ma-announce. Ako magsalig o kinsay ako ang padrino. Kaya na akong kaugaling yung makinarias para pagdagan sa akong kandidatura. Kaya kini ako serbisyong tinudanay, serbisyong pinaangay, serbisyong sa tanang higayon para mubuylo ang akong barangay. Ana man na siya. Manang di ko magsalig og mga dagkong politiko mupundog sa akong kandidatura pagka barangay official. Kaya doon ako kaugaling yung makinarias. Makapalit ko og tarpulin, patapot, makasuol ko sa akong bata-bata. Para kung sugon pag patapot ani dito sa poster area. Og naay mo bisita na ko diri makapalit kog kape og pandesal. Og naay mo arin ako kay kulangan ang ibayad sa Norico. Makahatag kog bisag sa gatos. Namay mga nana. Dili ko makulat og mga dagkong politiko. Kay kini ako lagi tinudan ng serbisyo. At kini ako serbisyo ni pinangay. Kini ako sa tanang higayon, serbisyo, pinangay, buylo, barangay. Wala. Pero na may mag-vlog ng good kay palangan sa kwarto ba? Mau yun? Wala. Sayo pa po declare. Sayo pa dito nga. Sayo po doon nga ikuan sa no? Kami rin balas sa mga galing naglilingkod na kami balas sa besyo. Kami rin balas sa panya. Ano ba?
Noon, barangay man eh. Dali raman eh. Ang barangay is kon magod kining. Ang barangay is barangay gito kan na. Ang mga sityo ra ko ng rally-rallyan Ang diya. kanang kon ko na usa ni kanang barangay trabaho ana sa inyong barangay usay maayo proyekto Pero kuan ba apre? o serbisyo nga mabutang diha. Marok si mana be puto kaming rally-rally mi kay last barangay election MC mami ni Kapitan Jun Torres. Ya, kuan ba sa usa ka gabi. Ay okay, bulag man nita kuan sa bulag man nita kandidato dia sa kani Palanas. kay ako kandidato dia si Steve Tevez man. No. Dalit sa former city councilor Steve Tevez dagam to kapitan dia. Yeah. Bulag siya nakatbug na ng barangay hall dia si Steve Tevez. Bulag mi adto kay si Paring Ronly dito siyang former Kapitan Steve, ako dito kong Kapitan Jun. Anak. Pero kuya wag beti mo kandidato sa. Hapit ba mo buhilo dito sa squad? Ako mismo to ko. O wala pa to pikas, adi yun. Kukap, kumasa man dia. Kay- Pait-pait rin sintro. Si Kapitan John, in fairness ha, gamay pisag buto sa proper. Di ko- Proper, parehap na sila pra. Di mo ko na yung pure kata ka proper yun si Kapitan John, tapos pika lang. Kaya mo kaya ha. Manang tuwa sa dito ning kuwag boto. Oh. Si Kapitan Jun ilabi na dito sa Puente. Okay, dili si Kuan, Kapitan John, Patas-patas sila dia proper. proper daugman si Kuan, si Steve Tevez. Kay mo ko tawi. Ka ilado siya. Kuan ka naluping rin siya. So, gamay na yung diferensya mo. ang bayag na mo adto kay duha maming MC. Ikaw mo MC. Siya mag-una, agpas ko mag-program. Yan kay magrali po, labing sayo alas 7 man po. Kaya magpatapok pa ng alas 6. So, MC mi Ano adto. ba sa mga MC na ko ba niya nga. Kung ano MC si Roy sa barangay niya. Ang kandidato ko barangay no ibi. Ni ko ato tanong magabi magrally dito sa barangay. Okay, makuha na ako MC. Moras gabong baygaw ko oras. Oh, yapon. Kay programa man ko. Panihapon. Pwede ra man ko na pre kay di man eh sa non-partisan man kuning barangay. Oh. Unlike sa national. Doon na yung sa kumilik nga mo kuno sa ka. Mo lipo sa ka sa imong program. Oh, wala may kuha na. Kani ko sa ni. Para man ay di naman kayo ingon jud nga seryoso. Gawas so siguro piliado ka gobyerno kay resign juga. Para resign mo undang juga. Pre to sang kuneto ang sponsor pre para eleksyon. Ang tangmay gala 1 minuto human sa alas 8 sa buntag. Dinudumi kanunay nga kung itong lawas doon ay sakto nga vitamin C kanang alkaline nga vitamin C sama sa Alka-C. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pas gikadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alka-C alkaline based vitamin C tumarna mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete ug sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay St. Teresa Pharmacy, Alka-C alkaline based vitamin C. Palit kanunay sa mas gipabarato, subod ko palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini mohili sa mga sisalawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamaayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay. Adto na sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado palit na kamo diri sa Tanay St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pesos ra ang kada kapsula. First letter of the name, I treated like it wasn't there. Nakatilaw ka na ba sa lamian humotong herbal pagayod nga kafe? Ani ana gipaila-ila ang pinakabago nga herbal cafe. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa adunay high blood, diabetes, arthritis, sa taas og cholesterol dili makatulog tilawina. Disenyo kini nga moayo sa sakit og balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay St. Teresa Pharmacy, Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant, mga pinata. Ani anang pinakabag-o, 100% nga epektibo Dragon Fruit Herbal Capsule kung na Dragon Fruit Gold na 700 mg.
12-in-1 capsule, pangbatok sa stress, subag-ubag, makatabang magkontrol sa blood sugar level ug bad cholesterol, makaayo sa atay, muamping sa kasing-kasing, makabawa sa timbang, ug mopayo sa nagkadayang sakit. Ang panginadla nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule, makahatag og kahupay sa stress ug anxiety, especially sa maglisod og katulog busa. Ngano mag-antos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabag-o 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos nimong balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang botika sa inyong lugar. Name it, I can rhyme. Let's do the dog. Dog, dog, boba. Banana, banana, boba. Beat by Momo. Balitang tudo-tudo. 4 minutos sigala, human ang alas 8 sa buntag. May isang buntag diyan ni Kapitan Siegfried Buaga sa Barangay 8. Dito sa Malalangsi, may nga buntag sad ni Barangay Kapitan Jun Ibanez. May nga buntag diagaw. Itong kugyan usab nga kapitan diya sa Malalangsi, Pamplona. Kumusta ka si Konsyal Irvin Tagbar dito sa Ilalan, Yupisan? Unsa kay plano ni Barangay Kagawad Irvin Tagbar? Wala tayo communication niya, no? Konsyal Irvin Tagbar? Irvin? Pero ubay-ubay man dapat sila na minasan nato, no? Although doon ay istasyonan dito kaya mo ka focus na sila dito. Pero naray mina biya po nato yung taon diya sa Pamplona. Taon po. Ay, may buntag di ay ni... Uy, mina ba nakani si Kuwad eh. Ato ang former provincial head SPG diya sa Tornino Sidigo, Junior. Budaga kapitan sa Lagina. Mura ka kapitan? Oh! Ayo. Ang inyong kapitan sa major man siya, no? Muna kapitan siya. Police kapitan. Police captain mo siya sa una. Sa HPG head. Yeah, pagritan niya murag major naman eh. Kumusta po ka sa Pamplona no si Ma'am LB? Muntisa? General na magaling kuan. Kaning bana. So, General na si Sir Leo, no? Sir, may buntag na, sir. Among igalang General. si General Crisalio Leo Tolentino. During that time sa dito, wadyo ko mukupot atong inyong giguan sa nakay sulay ka to sa firing. Firing. Sir, dila ko na, sir, microphone na ako. Firing lang. Kumusta ka, Ma'am Ilby? Trivia sa tabi. Ay, gusto to, no? 1 week di talod. Ini kuan. Ini network. Smart, Globe. They do like airphone, no? Dato pa siya, kanya dalonggan nga radyo puno. Airphone. Ano ba pangutana? Pre, ako sa iyo pangutana. Ha? Ano ba pangutana? Sa may premium, ani? Preview. 1 week di talod. 1 week di talod, premium o sa kabok earphone. Oh. Load card ni. Dili man lang siya ma-load nga kanang ikuan pre kining Kwarta? aga na bang aray, machikas ka, dili. Dili. Iwaon jud mo ang load card. Sumori kita sila. Ari dili kipapit mo din kuan eh. Nya na kay mga card ana. Na ha? Ako kaya na ta kuno ko pre. Wala di mo to dalas kuan. Tari dito. So, good for 1 week nga dita. Asa ko 1 week. Any network? Any network. Ang premium higala any network sa kininiong Pang-internet ba? data, pang-internet, pang-Facebook, Okay tanan. tanan. All access data. So, all access data. So, ug makadaog mo inyo yung kwaon diri. So, inyong dialog 0926-2846-347. Pa-premium ta. Ako naman ko tatong mag, pero sa Lunes, makadala na dyan na. Kaya ang usa lang dito, nga kuluhaon ako,
ako to i-follow up ron, dahil pagkasabado makuha, pagkalulis madala. Atin po, lunes po, nadala ka. Pangutana, ako yung pangutana, pre. Or sa all data access 1 week. Ako yung pangutana. Load data. Daya ba? Matisili sa mga sponsor, Consul Tikboy Salma, Sa mga Ano sa football na kayo? Consul Pani Garcia, Usa ka Consul football? Bakod, Consul Bakod. Sila Trigon. Masa ka ng football ang mechanics, no? Consul Mechanics. Dayal sa una pangutana. Eh, Maria lang, pagkutana mo lang nga. Kaya, why I hire you? Tumag mo na itong lang-apply. Kaya nag-hiring mo. sa DYST Dayal na! Unsay buot ipasabot anang ICC. sa 100 radio na ta. Ang ICC nagpadayon karon sa ilang confirmation of charges hearing dito sa Dahig, Netherlands. Ay, ito SCC sa kuwan, kini sa Helmet? helmet or kini sa... Lain tong ICC sa helmet, kini ICC meaning dito sa Netherlands. Okay. Unsay buot ipasabot anang ICC sa Dahig, Netherlands nga tuaron dito sa Duterte og ang mga Pilipino atol sa hearing sa kaso. Dayal na! Number 0926-284-6347. Ay, hello? Hello! Dok, Good morning! morning sir. Kasi ngalan na to. Lida, Pirino sir, taga Manipis. Lida. Pirino, Pirulino? Lida? taga Manipis. Sama? Taga Manipis. Apelyido? Ay, ito, bulo. Pirino. Kamsa kaya mong isulat ma'am kay pag-claim niya diri ba in kaso magkadaog. Bulpin sa bulo. Ay, sa mama, ito siyang kung ano, kining sulat ni mong ngalan, kay Wasi Balimot, there's... Papil nga, Ibrahim. Ha? Sige. Hello sir. Oh, si Lida. Pirino, taga Manipis. Lida? Lida? Himino. Pirino. Himino? Pirino sir. Simino? Timino? Pirino. Timino? Sige. Import community clearance. Unsay buot ipasabutan ang ICC? Import community clearance. Ha? Import community clearance. Ay, si mama. Kanang word nga ICC unsay buot ipasabutan na? ICC. Oh. Import community clearance. Dili Dili. mao. Kuan ma'am, kanin nga. Dili mao ma'am. Wala niya pasabot. Dili ma'am, dili mao. Dili, oo. Sige. Tawag, balik ko. Kini ang ICC tuwa ni dito sa Dahig, Netherlands. Kani mo igamando, gandakpon si Kuan. Si President kining Duterte. Hello. Kasayuran alang sa mga tanhayan. Hello, good morning. Hello, good morning. Kinsa ni palihog? Lito na lang, basta di ko kadawag. Sige. Sige. Unsa may buot ipasabutan ang ICC? International Criminal Court. Ngalili na kausun si mong alat o panalitan o kataw ko na ko'y karon. Matala ko ni ma'am. Kisa ngalan na to? Di na mo naman kung rin yata. Dira sa muklim ira iatag laing. Ay, hatang na. Ay, may mo magiging. Sige ma'am, at saka na naman kay. Sakpan ako kining sakto mo kayo mong answer niya. Ibo na hatang lain. Sige. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you. So, kita taglaing pangutana. Sige, yung magitubag. Subag naman. Ang kanang ICC, International Criminal Court. Salamat kaya to si Tubag, no? Salamat mo tayo iya pong giwin, no? Pasaghanon ita pangutana, pre. Sige, ngayon mo taman na nga, dapat na yung premium ta kaniro, no? Kaning mag or kaning kuwan, para na naman kaning earphone naman ron, para sa cellphone, amo na pagkapinalog, 1 week, all data access load. So, kuha ninyo dire. Todo. Another question, lambigin ka po na ni kay init mong guning kasuwa.
Yuran alang sa mga Mao nigi atangan dos mga tawo ang hearing dito. Gahapon, rebuttal gahapon sa defense, no? Kumanaman ang prosecution si Attorney Butoyan gahapon ang abogado na pod ni former President Rodrigo Duterte ang miladlad sa ilang merits sa ilang depensa. Kinsa man ang lead counsel sa depensa sa side ni former President Rodrigo Roa Duterte. Abogado, kinsa nga sa abogado ni Duterte dito sa Dahig Netherlands sa ICC. Swerte ta Dayal na! Mga huli o kantasan Hello! Hello! Oh, good morning! Good morning! Kinsa ni? Danny Omega! Danny Omega! Omega. Danny Omega? Omega, Omega. O-M-E-G-A. Omega. Omega. Okay. Omega? Oh, Omega. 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 Danny Omega Tagasa. Oh. Tagasa mas Danny. Oh, taga-tabok. Taga-tabok San Isidro? Okay. Taga-tabok San Isidro. Kinsa lead counsel ni former President Rodrigo Roa Duterte dito sa ICC sa Dahig, Netherlands? Ang lead counsel dito sa ICC ni ex-President Rodrigo Duterte ay si Attorney Nicholas Kaufman. Congratulations! kay sikat Thank you! Thank you! Congratulations Salamat, Dani! Ingay ko na rin ito. Okay, sir, thank you. Papilion na nato sila rin kasi ganahan nila ni. So, doon ay makamari kag istasyonan pangitara si Ronly Peñez para pag-claim sa imong 1 week nga data load sa sa team o kining ingon ani. Access kining earphone. So, congratulations Dani Omega sa San Isidro, nakadaog ka og data card para pang data kasi maka YouTube, maka Facebook, naadiri ang card. Ang lead counsel ni former President Rodrigo Roa Duterte dito sa Dahig Netherlands sa nagpadayon karon nga confirmation of charges hearing si Attorney Nicholas Kaufman. Salamat! Masa pala iklibre? Ato putang. Hello, mari pa. Wala ton? O sa wala to na to. Wala to na to. Hello, Dan. Ay, paano naman? Sino na to pre? Nalibog mo. Danny Omega. Dani Omega. Dani Omega. Sige, Omega. Wa na tayo igong una. Loni sabon. Now I'm happy as can be. Who would Lunes pohon, madala na tagmag, baka daw na budno. Lagi po na nga to ang card sa load. So nagpataas ang atuang mga pa-premium nagkadagan pod. Sa IPA, ay ko ano sa tawagin ni balik sir kung muari ka kay magulat me or unya bakas lunes mo may claim. Okay ba? Parandaya ko na rin balik na rin. paupres kong balit Bakas na rin, may po ng manifest pre niya. ang radyo San Isidro? Ay, San Isidro. San Isidro na squad. Asa? San Isidro? Labang ani. Yuran alang sa mga tanhaya noon pukawa na si ta Kaya kining ginagmay, apat ka na ito pagbuhat. Halipay, rin mo yun. Kaya ka, the answer. kay Ulingaw rin ito ha, kaya hindi ulingaw. Ay, lagi seryoso ha. Narpo kayo makatunan kayo sa mga question. Oo. DYS ICC ay International Criminal Court. Mm. Ang lead counsel di ay si Attorney Nicholas Kaufman. Mm. Nga maoy ning rebuttal gahapon. Okay, so wa na kita igong oras ni Sir Ramirez may punta. Good morning, Tanhay o ni Sir Roy and Sir Rocky. Salamat sa iyong pagpaminaw. Panhat Radio Swerte Sunod po lang, tagdoon ko na po sa tuang balitang tuno-tuno. mga Serbisyo publiko. tasan nila Sa bulan sa Marso, sunod bulan, magdungog na. atong Magsugod na po tayo nagkaning solicit sponsor para City Palabras. Pero padayon magyapon ang ato ang pa-premium ha. Padayon. Ato pa sa ato ang kuan kina extension ni sa ato selebrasyon. Kaya kaya pulo nga tuig sa pagserbisyo formasyon ka sa sa nato sa One Heart Radio. kaninyo UYS. programang pangmasa tara maminaw na ta Salamat kaya po si Ronnie Peña
Diyos mingon kayo ninyo, ay kunahon lang ikaw namunga og nagsanga kay mubot ka po na panahon ikaw maglago pa sige libutan lang kini ang tiug sa kabus anak sa Lisito praktikamente sa lungsod sa Banuyo di adapted sa ano para kay Luis pining siyudad sa Tanhay. Daghang salamat og amping kanunay og we trust in God. Happy weekend og uswag Tanhay. Sa ngalan sa itong mga kauban sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation, kinalanggap po ninyong alagad, Roy Ibanez manamilit sa pag-ingon. Ang pagkamatarong mo'y magabayaw sa sakanasod, apan ang pagpagkasala mo'y makapukan, ining nasura di kasalamat, may bundag ka na itong tanan na. Gusto ka ba o preskong balita? Tunin na ang radyo, maminaw na ta. Balitang todo-todo sa kabuntagon, mga